karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Gawas pa. Gusto na kong mudawat nimo nga akong ikaduhang inahan. Mami Alexa? Ni anak to, oy. Ah, okay. Mulupad na ta, Mami. Ala, maungo lagi ka ini, Ma'am Beautiful. Pero, mahimo magang mo atras po, Ma'am, oy. Soy atras. Hilom, Binoy. Ipakanaog na ng among mga bagahe, Binoy. Okay. Pero, busing. Mudayon yun mo nga, doon naman kuno'y kami nga bagyo, busing. Sunod simana pa ng bagyo. Makauli pa mi. Pero mukalitra ng unos. Mahadlok man kang mamatay. Kung oras na nimong mamatay, mamatay ka gyud. Karaw na. Di ka mahadlok mamatay, ha? Sige, larga. Ma'am, ayaw lang una pagsupak-supak ka ng busiyon. Kay mubiyahe ra ba mo? Okay na ko, Binoy. Ayaw ko balakan ako. Di gid siya nga mabala ka, Binoy, kay ako ang iyang kauban. Okay. Hain man ang alindanaw nga atong sakyan. So'y alindanaw ba? Di ba? Mura man nag-alindanaw ang helicopter. Yabag yun nimong sinultihan ay. Dali na, Mami. Okay, anak. Pastila. Pastilan, Judo, oy. Mula lagi mo mga boto, oy. Dali na, Ma'am. Oops. Turuan nga itong sakyan ay. Kanda? Ako'y. Dili ka na mag-crash? Kung makrush, patay. Paghilom, oy. Madunggan gani kas mga demonyo na. Dali na, oy. Ang Ginoo ko, tabangi in taon mi sa among biyahe. Ilihay in taon mi sa unos. Ilihay mi sa discretion, Lord. Ay! Hilom, oy! Nechiwing ka mo. Usapa. Ignorant. Ay, pagbuot! Ay! Kasukaon ko! Ha? Dahil bulsita. Suka na. Dili ka na mag-crush ini. Ayaw tanaw sa ubos. Adto sa kawanangan tanaw. Mamatay na dyan ko ini. Mamatay na dyan ko. Kumusta ang duha, Binoy? Kulba itong biyahe, Kaya wa pa makasakay sa helicopter, naglalis na ang duha. Mao ba? Sir Ed, okay lang ka nga mag-uban ng imong anak o asawa? Unya magpatay? Dili sila magpatay, Binoy. Gusto lang ko nga magkasuod sila o magkasinabot sa usa ka butang. Ang negosyo. Ha? Wako'y laing kabilan sa ako mga negosyo, gawas lang kang iyan ug Alexa, Binoy. Sir Ed, Na sige. Andaman na lang ang auto kay mga tota sa doktor karong taon-taon. ala no? Ang negosyo gyud di ay ang naguna sa mga plano ni Sir Ed. Tinuod ka, Binoy. Misulti ni mo anak si Sir Ed?
Ulag yun ang CDs. Negosyo ang importante niya. Bahala nagmagpatay ang duha. Pero may gani no kay wa makasulti si Alexa nga makigbuwag siya ni Sir Ed tungod ni Ian. Abtik man si Ian. At tanawa ragot kung hain sila karon. Tuwan na paingon sa isla. Ato na to magbugno. Hala, oy, Ginoo ko. May lang kundi tumanapats dong Ian. Aw, magampo lang ta nga. Way kuwang ang duha inig pauli. Balik ka na may upas sa hapon! Kaon di mo, uy! Relax na, relax na. Di na to si Yuta. Di na to mag-crash. Salbahis ka? Nga nang imo magig kong yamong ini mo, survey ni mo, ha? Gusto git ka nimang lisod-lisoran, no? Mami, ikaw rin nag-ingon nga tunaan ko ang negosyo sa kong amahan, di ba? So, mauna ni. Go na ko. O kahit personal assistant man di ka, o ako pag kang mami, kuyog ka na ko, bisan asa ko. Ako na na itong mga butang. Oh, hoy! Asa man ka? Mag-check ko sa palibot. Basi na buayang nakasakas bay. Buaya? Uy, Iyan, nagkugbiyahe diri, oy! Ay, agay, kabugat pa ining imong malita, oy! Asa may gisod ni mo ini, bato? Or out of coverage area. Please try your call later. Nung sabris iyan, dili naman sa siya makontak. Pirmi na lang gid ni. Husto. Si Binoy ang kong tawagan. Murag, may number ko niya. Diara. Uy, hala, kinsa man din yung nanawag. Uy, hala, ang taas o kilay man din nga si Ma'am Lariang. Hello, Ma'am Lariang. Unsang hangin lang nagtukmod ni mo nga nanawag man ka na ako, uy. Hain man si Ian. Nganong out of coverage man yung phone. Aw, di pa yun ka makakontak niya, Ma'am Lariang, kay may bakasyon mas Isla Verde. Unsa? Unsa Isla Verde? Isla Verde, good ma'am. Green Island ba? Island ka doon ay mansion. Gusto palito ni iyon. Isla Verde? O lagi, Ma'am Lariang, oy. Hala, gwapaw ta siya ay bungol lang. Hoy! Dili ko bungol! Ako lagi klaro kung Isla Verde bagay imong giingon? Mauna siya. Huwag ka masayop sa imong nadungog. Nagunsa mo sila sa Isla Verde? Ay, namakasyon lagi. Wa man lagi ko dadaan ni Ian. Kauban magikuan na ilang bakasyon. Waman gali sa sirid mo, uban. Sila rin doha si Alexa o iyan ang namakasyon. Ngayon ko na bakasyon man sila. Umambot lang, uy. Basta mauna, namakasyon sila. Sakay pag-helicopter. Sige. Bye. Isla Verde? Mao man yung kisaad ni Ian ako sa una nga among adtuon. Kay ganahan siya sa maong isla. Anong sila naman hinuon si Alexa nagkuyog dito? Ay, agay. Asa man ni pultahan din ni, oy? Kuba naman ni. Sagbot pagyud kaayo. Bis kay nagpuyo din hi. Ikaw sa misinggit? Ako! Kalain pas kong pamati, oy. O sa may imong gikanahan ining isla, ha? Ay magtagiya din, he? Tuwa sa mainland. Unsa?
Itang duha ra ang niya din karon. Unsa? Waday nagbantay ning isla, ha? Wa. Og ikaw, hala. Ablihin na ng bagay na adihang atong baon nga pagkaon. Limpyuhin ning akong higdaanan, be, mami. Wow! Kanindot sa view ining dapita. Klaro kayong blue nga dagat. Maligo na ko, ha? Puti kay baybayo, no? Hoy! Hoy, Ian! Miungot ang zipper sa malita, oy! Ian! Saan niyo eh? Kadaghan gud ining mga dilata. Oh, Nika. Usa man ni kasi man ang konsumong iyang ta? Unsa jud kay plano ining malditong dako, no? Wow! Kanindot sa kong dibati. Hoy, Ian! Kawas niya ba? Pila maging kadlaw din nga nagdabang yun kag usa ka malitang konsumo, ha? Tanaw lang. Masay tinawon lang. Enjoy na lang diha. Naunsa magkaoy. Nindot kayong baybayo, no? Mamauli ta og sa hapon, ha? Ugma gid sa hapon. Depende. Basta, mamauli ta og sa hapon. Binoy, Ah, maglakaw ta. ato na tag-doktor, Sir Ip. Oo. Kinahanglan doon ako'y resulta sa examination sa doktor inig pauli nila ni Alexa. Okay, Doc. Let's go, Sir Ip. Solar dinosaur sa sugat din, May mga gamit man dahil sa kusina ining bayaw. Hello, mami. Nakaluto na ka? Hungry na si baby. Baby, si mong mata. Lingkod na diha, baby. Aron mahiluan na ta ka. Grabe. Bad joke mo na, mami. Basay madunggan ka sa mga demons. O matinuod na. Ay, Lord, sorry. Sige na, oy. Lingkod na diha. Lamoy na. Wow! Kahumot sa imong giluto. Kalami. Ugma sa buntag. Tawag ka ng helicopter, ha? Aron makapauli na dayon ta. Di pa ta mamauli, ugma. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!